Hingpit nga gipahimug-atan ni Governor Pamela BARICUATRO ang iyahang paghatag og importansya sa food security alang sa lalawigan sa Sugbo. Matud pa ni BARICUATRO dapat nga mag-uban gyud ang pagkaon ug kahimsug. Mao kini ang iyahang gibutyag sa AGRI KONEK Food Summit nga gipahigayon sa Kapitolyo subay na usab sa 456th founding anniversary sa probinsya sa Sugbo. Ang maong kalihukan giorganisa sa Cebu Chamber of Commerce and Industry ug ang Department of Agriculture, lakip na usab ang provincial government. Ang maong summit gibuhat alang sa mga grupo sa manguuma, agripreneurs ug stakeholders para sa network ug scale sa ilang operasyon para sa product service matching. Mitambong usab si DA Undersecretary Attorney Paz Benavides II, DA Region 7 Director Angel Enriquez, CCI President J. Yuvalios ug si Senator Francis Kiko Pangilinan kinsa chair sa Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform nga misalmot pinaagi sa virtual meeting. Alang sa iFM Balita sa buntag kini si Idol Chick Seed, di kapugngan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak iFM Balita!